Karon, atong tun-an ng pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan, ang Biblia ug mga kamatuoran. Ang uban nagingon, ang Biblia dili siyentipikanhon ug wala gibase sa aktwal nga mga panghitabo. Busa, dili kini madawat. Bisan sa mga magtotoo sa Dios, sila adunay pagduha-duha kung tinuod bagayod ang Biblia. Busa, dili sila makahimo sa pagsalig ug pagdawat sa mga pagtulon-an niini. Busa, una, atong susihon kung sa unsang paagi gihimo ang Biblia pinaagi sa pagpakli sa 2 Timothy chapter 3 verse 12. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios nun diha kang Kristo Jesus lutuson gayud. Apan ang mga daotan ug tigpakaron ingnon mosamot pagkadaotan, manlimbong sa uban ug malimbungan usab sila. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituuhan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pakabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini mao'y nakahatag kanimong kaalam ug naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan unsa gipasabot niini gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Gibubo sa Dios ang balaang espiritu ug gihimo kini. Atong tan-awon pag-usab ang verse 16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Mga igsuon, kinsa ang nagsulat sa Biblia? Kinitin-aw nga nagtudlo kanato nga ang Biblia gisulat sa mga tawo nga gimanduan sa Espiritu Santo sa Dios. Unya, gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag, gisulat kini sa lain-laing mga kapanahunan. Samtang ang uban gisulat sa parehas kapanahon, kadaghanan kanila dili. Kining tanang gisulat sa Dios sa taas nga panahon kay nagkahiusang mga propesiya. Bisan nga ang mga propeta gikan sa lain-laing mga dapit, adunay lain-laing mga trabaho, ug anaa sa lain-laing mga panahon, ang Dios nang tudlo kanato pinaagi sa Biblia kung nganong mianhi ang katawhan niining kalibutan ug asa kita paingon. Alang niini, ang Dios nagpadala og mga propeta sa matag panahon. Ang tibuok kasulatan gininhawa sa Dios. Ang 2 Timothy chapter 3 nagtudlo kanato nga kini gisulat sumala sa kabubut-on sa Dios. Ang 2 Timothy chapter 3 na record sa laing bersyon sama niini. Ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtul-id sa sayop, ug sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Busa, kinahanglan nato nga masabtan nga ang mga pulong sa Biblia gikan sa Dios ug kini wala gisulat sumala sa kaugalingong panghunahuna sa mga tawo. Sa dihang ang mga tawo mabasa sa mga buhat o ang mga sulat sa bag-ong kasabutan, mangutana sila, dili ba sulat lang kini ni Pablo? Adunay sayop nga pagsabot nga ang Biblia gihimo sa mga tawo. Apan, gikan sa unang panid hangtod sa katapusang panid, ang Dios nga nasayod sa katapusan, gikan sa sinugdanan, nagbutang niining tanang pulong sa Biblia alang sa kaluwasan sa katawhan. Kinahanglan natong tuuhan kini. Busa unsay angay natong buhaton?
Tungod kay kini naglangkop sa kabubuton sa Dios alang sa kaluwasan, ayaw kini dungagi o kuhai. Ang Biblia nagpadayag sa kabubuton sa Dios, pinaagi sa kasaysayan, pinaagi sa propesiya, o pinaagi sa mga sulat. Adunay daghang paagi. Apan, dili gayud nato kalimtan nga girecord kini sa Dios aron tabangan ang katawhan nga masabtan siya og mangita sa kamatuoran. Apan, ang mga tawo wala magunahuna niini nga paagi, kundili nagunahuna, kini usa lamang ka teksto nga gisulat sa mga tawo. Busa, ilang gituis ang kabubuton sa Dios diha sa Biblia. Tungod niini, sa paglabay sa panahon, ang Kristyanismo mius-us ug ang pulong sa Dios sa kinabuhi nahanaw sa tibuok Europe, North ug South America ug sa tibuok kalibutan. Kini mo'y tinuod nga alaot. Atong tan-awon ang 2 Peter chapter 3 verse 14. Sa chapter 3 verse 14, kini gisulat, busa mga hinigugma, samtang napaabot kamo niya ng adlaw. Paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo mahitungod niini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butang nga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Unsa ang ilang gibuhat? Gituis kini sa mga wala alamag ug sa mga mabalihinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan. Ilang gituis ang Biblia. Sa laing pagkasulti, ilang gituis ang mga pulong. Busa, unsa ang mahitabo kanila? Ug sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Apan kamo, mga hinigugma, nasayod na niini. Busa pagmatngon, buot ipasabot, pagbantay, aron dili kamo madala sa mga sayop sa mga malapason sa balaod ug mahulog gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manuluwas nga si Jesu-Kristo kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Sa atong makita dinhi, ang Biblia kinahanglan nga dili pugson nga hubaron ni bisan kinsa. Unya, kinahanglang mamati kita sa interpretasyon sa Dios ang tagsulat sa Biblia. Sumala sa Micah chapter 4, unsay giingon sa Dios nga iyang buhaton sa katapusang mga adlaw. Atong tan-awon ang propesiya sa Micah chapter 4. Ang mga pulong sa Micah chapter 4 verse 1 nagingon, sa umabot nga mga adlaw, ang bukid din mahimutang ang templo sa Ginoo, mahimo unyang labing habog sa tanan, ug magbahaon niya ang mga tawo pagpangadto didto. Nagkalain-lain ang katawhan nga moadto didto ug moingon, tana, mangadto kita sa bukid sa Ginoo, sa templo sa Dios sa Israel. Didto, unsa ang iyang buhaton? Tudluan kita niya sa pabuhat niya kanato. Kadusa kini mahitabo sa katapusang mga adlaw. Sa katapusang mga adlaw, ang Diyos maabot o magtudlo kanato sa iyang mga paagi, aron tumanaw nato ang iyang kabubuton. Wala kita naghimo og bag-ong mga doktrina. Ang Biblia nagtudlo kanato nga sayop ang pagtuis sa mga pulong sa Dios. Atong tanawon pag-usab ang verse 2. Kini nag-ingon, kay ang balaod ihatag dito sa Sion, ug ang pulong sa Ginoo didto sa Jerusalem. Sa katapusang mga adlaw, kinahanglang makakaton kita gikan sa Dios. Dili ba kini ang hinungdan nga nahisulat sa Hebrew chapter 9 verse 28 nga siya moanhi sa ikaduhang higayon niadtong naghulat kaniya? Unya, giunsa sa Dios nga miabot sa ikaduhang higayon, gipasabot ang otoridad sa Biblia? Ang Biblia dili tinumo-tumo, kundi tinuod nga paghulagway sa mga butang nga matuman. Ang mga tawo moingon, gila ko ang otoridad sa Biblia, apan wala nila tumana ang pagsaylo nga gihisgutan sa Biblia. Dili ba? Gituman ba nila ang adlong igpapahulay?
Wala. Si Jesus miingon, kining mga tawhana, nagpasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan ang ilang mga kasing-kasing halayo kanako. Pahawa gikan kanako, kamo nga nagabuhat og kalapasan. Wala ba niya sila gisalikway? Pinaagi sa ilang mga ngabil. Sila moingon, kinahanglan kitang mutuo sa Biblia. Apan wala sila mutuo niini. Apan dili kita angay mahimong sama kanila. Ang Dios naghatag kanato sa Biblia aron sa pag-abli sa dalan ngadto sa langit, sa pagtul-id sa ato mga sayop ug sa paggiya kanato ngadto sa kaluwasan. Dili ba kini ang hinungdan nga gihatag sa Dios kanato ang Biblia? Unya, atong pamatud-an una nga ang Biblia tinuod. Atong tan-awon ang Job chapter 26. Sa Job chapter 26 verse 7, kini nasulat, gihikyat sa Dios ang amihan ng langit o gibitay niya ang kalibutan. Ang kalibutan dinhi nagpasabot sa planetang Earth. Asa man niya gibitay ang kalibutan? Sa kawanangan. Ang pinakaimportante dinhi mao nga ang kalibutan galutaw sa kawanangan. Ang basahon ni Job nasulat mga 3,500 katuig ang milabay. Gipadayag sa Dios kini nga kamatuoran pinaagi kang Job 3,500 katuig ang milabay. Ang balaod sa universal gravitation, opisyal nga nahibalaan, pinaagi sa usa ka siyentista nga ginganlan og Newton mga 1687. Unya, unsa may gunahuna sa mga tawo sa wala pa nianang panahona bahin sa kalibutan? Ang mga tawo nagtuo nga ang kalibutan nahulma sa likod sa usa ka higanting elepante. Ang kalibutan lingin. Ang kalibutan gibitay sa kawanangan. Kini labaw pa sa imahinasyon. Apan karon, dili ba ang tanan nagtuo nga ang kalibutan naglutaw sa kawanangan? Karong panahon na, ang mga artificial nga satellites naglupad sa kawanangan. Nagkuhag mga hulagway sa kalibutan. Katingalahan, gipakita na kini sa Dios pinaagi sa usa ka propeta 3,500 katuig kaniadto. Apan mituo ba niini ang mga tawo niadtong panahon na? Sa ilang siyentipikong pagsabot, lisod sabton nga ang kalibutan naglutaw sa kawanangan. Apan, unsa ang giingon sa Dios, linibo ka tuig ang milabay? Ang kalibutan naglutaw sa wala. Dili ba kini nagtugot kanato sa pagpamatuod nga ang Biblia ang pulong sa Dios tinuod? Kaya ang Biblia naguna sa siyensya. Sa atong limitadong pagsabot, dili nato masabtan ang kabubuton sa Dios. Mao nga lisod kaayo alang sa mga tawo ni adtong panahona ang pagdawat sa kamatuoran. Kita moingon, adunay walay katapusang gingharian sa langit. Ang Biblia ba nag-ingon nga adunay gingharian sa langit o wala? Apan dili sila motuo. Kita moingon, adunay impyerno. Apan dili ba nagduha-duha sila niini? Tungod kay dili sila motuo niini, napakyas sila sa pagpangita sa dalan paingon sa langit. Ang katawhan anaa sa makaluluoy nga kahimtang tungod kay wala sila moanhi aron makakat-on unsaon paglikay sa impyerno, dili ba? Ang mga pulong sa Dios kay linibo ka tuig nga nauna sa hunahuna sa mga tawo. O gipahibalo na sa Dios ang kamatuoran ngadto sa katawhan pinaagi sa Biblia. Atong tan-awon ang Job chapter 36 verse 24. Sa chapter 36 verse 24, kini nasulat, gidayeg kanunay ang Dios tungod sa iyang buhat. Busa dayga siya kanunay. Ang tanan nakakita siyang nahimo, apan walay makatugkad niini. Verse 26. Diligay nato matukib ang gahom sa Dios o maihap ang iyang panuigon. Ang Dios mo'y nagpalisngaw sa tubig o gihimo niya kining ulan. Gipabuhagay niya kinigikan sa panganod alang sa tanang katawhan. Ang ekspresyong nagpalisngaw sa tubig
nagpasabot sa tubig nga nahimong singaw o giisa ngadto sa hangin. Kini nahimong mga panganod nga unya mo bundak sama sa daghang pag-ulan. Gihulagway sa Dios ang water cycle diha sa libro sa Job chapter 36 sa dihang ang mga tawo nagtuo nga ang ulan kay tubig nga nahulog gikan sa langit. Nahitabo kini sa ika-17 nga siglo nga ang katawhan nakabaton og siyentipikong interes sa water cycle og nag-organisar og teorya. Busa, ang pulong sa Dios kanunay nag-una sa siyentipikong pagsabot sa katawhan. Kung kini gisulat sa Biblia ni ining paagiha, kinahanglang mutuo kita nga ang Biblia kay tinuod. Niadto mga adlaw, lagmit mangutana ang mga tawo. Unsaon pagsaka sa tubig ngadto sa langit? Wala pa ko makakita ani. Bakak gayud kini. Dili ko mutuo niini. Mga 400 hangtod 500 katuig ang milabay sa ika-17 nga siglo nga nadiskubrihan kini sa mga tawo. Apan, girecord na kini sa Dios pinaagi sa mga propeta 3,500 katuig kaniadto, dili ba? Ang rason nga akong gipaambit kini kaninyo karon tungod kay ang tanan nga nahisulat sa Biblia tinuod ug kita kinahanglan nga motuo niini. Niya nang higayuna, ang mga tao tingali dili motuo niini. Apan sa pag-abot sa panahon, ang tanan moingon, tinuod kadto. Girecord gayud sa Biblia kung unsay mahitabo. Karon, maghatag ko og pipila ka susama nga pananglitan alang kaninyo. Si Isaias, usa ka propeta, mga 700 katuig sa wala pa miabot si Jesus. Sa Isaiah chapter 53, nag-record kini mahitungod sa Mesiyas nga moabot human sa 700 katuig. Atong tan-awon ang Isaiah chapter 53 verse 1. Ang mga tawo mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw. Kinsay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom. Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad motubo daw tanom diha sa ugang yuta. Dili siya madanihon ug wala siya kaambong nga mabihag kita kaniya. Si propeta Isaias nagpropesiya mahitungod sa usa ka tawo nga mopakita human sa 700 katuig ug siya isalikway sa katawhan. Gitamay nato siya og isalikway. Nakasinati siyag mga kagulanan ug mga pag-antos. Gani walay motan-aw kaniya. Wala nato siya tagda ug gipakawalay bili lamang. Verse 4. Apan giantos niya ang mga kasakitan, nakitaon tay angay mag-antos, ug gipas-an ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napangos siya tungod sa atong pagkadawtan. Giantos niya ang kastigo nga mao'y nakaluwas kanato ug pinaagi siya ang mga labod na nga ayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag ug wala mosubay sa hustong dalan. Apan siya gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Niining paagiha, gitugutan sa Dios si propeta Isaias nga i-record ang tanan nga mahitabo pagkahuman sa 700 katuig. Unya, nahitabo ba kining mga panghitabo pagkahuman sa 700 katuig? Ang tanan nahitabo sumala sa nahisulat. Ipadayon nato ang pagsusi niini. Bisag gidawdaog siya ug gipaantos pag-ayo. Nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan ug sama sa karnero atubangan sa moalot kaniya. Wala gayud siya timik. Kining tanan mahitabo tungod sa atong mga kalapasan. Atong tan-awon ang verse 8. Gidala siya nga hinikawan sa hustisya ug walay nanumbaling sa iyang ginangatan. Giunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa kalapasan sa akong katawhan. Giandaman siya glubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato. Bisag wala siya makabuhat og daotan o makasultig bakak.
Sa kinabuhi ni Hesus, ang tanan na hitabo eksakto sumala sa gipropesiya. Gilubong siya sa lubnganan sa usa ka dato nga tawo nga ginganlag Jose. Dugang pa, uban kang kinsa siya gilansang sa krus. Gilansang siya sa krus uban sa duha ka tulisan. Gilatigo ba siya o wala? Siya ba matarong nga gihukman o wala? Gitusok ba siya o wala? Gikan sa una hangtod sa katapusan, natuman ang tanan. Busa, atong napamatud-an nga ang Biblia naglangkop sa mga pulong sa Dios nga nasulat na daan aron sa pagpropesiya sa mga umabot. Mapamatud-an usab nato nga kini nga mga pulong dili sugilanon o imahinasyon sa usa ka tawo, dili ba? Kinahanglang dili gayud nato dungagan o kuhaan ang Biblia nga nagkupot sa hingpit nga awtoridad. Tungod kay kini, mao ang mga pulong sa Dios. Gibuhat sa Dios ang matag plano sa kaluwasan nga walay bisan 0.001% nga sayop. Sa unsang paagi nga ang mga tawo makaingon, kinahanglang ing-ani o ing-ana. Sa pagkatinuod, gituman ni Hesus kini nga mga pulong sama sa nahisulat sa Isaiah chapter 53. Atong pamatud-an kini, pinaagi sa pagpakli sa Matthew chapter 27 verse 57. Sa pagkangit-ngit na, miabot si Jose nga taga Arimatea. Adunahan siya. Ang pagkaadunahan kay gipunto dinhi. Ug usa-usab ka sumusunod ni Hesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Hesus. Ug mimando si Pilato nga ipahatag kini kaniya. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Kang kinsa nga lubnganan kini? Kini ang lubnganan sa adunahan nga tawo. Gipahimutang niya kini sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang gilungag diha sa usa ka dako kaayong bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron isara sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya. Ang propesiya nga na-record sa Isaiah chapter 53 natuman ba pagkahuman sa 700 ka tuig? Oo. Gipropesiya usab nga siya paghahatagan ug usa ka lubnganan uban sa mga dawtan. Atong tan-awon kini sa Luke chapter 23. Luke chapter 23 verse 39. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto ni BIBI kaniya. Dili ba ikaw mao man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Ania kita dinhi gisulutan sa maorang silot. Karon sumala sa verse 39. Kinsa ang gibitay didto? Usa kini sa mga kriminal. Sumala sa Isaiah chapter 53, uban kang kinsa siya giandaman og lubnganan? Giandaman siya og lubnganan uban sa mga dawtan. Adunay duha ka tulisan sa iyang matag kilid. Ang tulisan siyang tuo, naginulso sa iyang mga sala ug miingon kang Hesus. Hinumdumi in tawon ako kun maghari ka na. Sa laing bahin, ang tulisan sa wala nag-BIBI kang Hesus. Sa katapusan, siya giandaman og usa ka lubnganan uban sa mga dawtan. Ug human siya mamatay, gibutang siya sa lubnganan sa usa ka adunahan nga tawo nga ginganlan og Jose. Ang Dios pinaagi kay propeta Isaias. Nagulagway sa tanang buhat ni Jesu-Kristo nga motungha paghuman sa 700 ka tuig. Busa, dili ta maminaw niadtong wala motuo sa Biblia. Apan hinumdumi nga ang Biblia mao'y hingpit nga pulong sa Dios ug matuman gayod. Kung ang mga tawo 3,500 ka tuig ang milabay, nahibalo nga ang kalibutan kay naglutaw sa kawanangan, sila nahadlok unta. Apan, ang siyensya nagpamatuod nga ang kalibutan galutaw sa kawanangan. Sa dili madugay, ang Dios magtugot kanato nga makita ang langit ug impierno nga anaa gayud. Nang hinaot ko nga walay bisan usa ka tawo nga mosulod sa impierno. Ang panahon karon init kaayo. Dili ba kini sakit? Ang adlaw-adlaw nga kinabuhi nahimong lisod tungod sa taas nga kainit. Sa pagkonsiderar sa walay katapusang pag-antos sa kalayo,
Kita kinahanglang mugiya sa mga tawo sa kamatuoran, diin sila makadawat sa kapasayloan sa mga sala ug kalawasan, aron dili sila maadto sa impyerno. Kinitungod, ang tanang na-record sa Biblia kay tinuod. Bisan tuod ang Dios nagtudlo sa katawhan sa kamatuoran, dili mo tuon niini ang mga tawo. Kung mamatay ko, muadto ko sa impyerno. Ang tanan padulong usab didto, unsa may sayop niini, sila ang labing makaluluoy. Busa, ang tanan kinahanglang makasabot sa Biblia ug motuo nga kini siguradong matuman. Atong tan-awon ang John chapter 19. Ang propesiya sa Isaiah chapter 53 nga nag-ingon nga si Jesus pagatusokon, natuman usab. John chapter 19 verse 33. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila bali ang iyang mga bitiis. Apan ginamit ang iyang bangkaw. Unsay iyang gibuhat, giduslak sa usa sa mga sundalo ang kilid ni Jesus, ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita niining hitabua, nagpamatuod niini aron motuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti, ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron unsa ang nahitabo sa kasulatan? Matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ang propesiya natuman. Ug may lain pa gayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo motan-aw kaniya nga ilang giduslak. Kini nagpahinumdum kanato sa Isaiah chapter 53. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napangos siya tungod sa atong pagkadawtan. Murag si propeta Isaias, nagbiyahe sa usa ka time machine ngadto sa panahon ni Jesus. Nakasaksi sa tanan ug record kini 700 ka tuig ang nangagi. Nahanglan natong hinumduman nga ang Biblia adunay ing-ani nga mga kinaiya. Busa, si Jesus nga miabot 2,000 ka tuig ang milabay, nagtudlo usab kanato bahin niini. Atong tan-awon ang Luke chapter 24 verse 25. Chapter 24 verse 25. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong motuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Masayon unta, kung mituo gayud sila niini, apan nagduha-duha sila. Busa si Jesus miingon, pagkabuang ninyo. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila, ang gisulti mahitungod kaniya sa tibok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises, hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Kinahanglang lig-on ang atong pagtuo sa bisan unsa nga nakasulat sa Biblia. Dili na kinahanglan nga magduha-duha. Atong pamatud-an kini pinaagi sa Matthew chapter 26. Atong tan-awon ang Matthew chapter 26 verse 51. Unya usa ni atong kauban ni Jesus, miibot siyang espada ug gitigbas ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa sa iyang dalunggan. Unya miingon si Jesus kaniya, iuli sa sakuban ang imong espada, kaya magamit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan ug ipadala dayon niya kanako ang kapin sa napulog duha ka panon sa mga anghel? Apan kung buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga naingon nga kinahanglan mahitabo kini? Unsay gingon ni Jesus bahin sa Biblia? Wala ba siya moila nga ang tanan nga nahisulat sa Biblia nagagikan sa Espiritu sa Dios ug matuman gayud? Ang iyang gipasabot, bisan pagbuhaton ninyo kini, ang propesiya matuman. Ibalik ang imong espada sa sakuban. Pinaagi niini, atong masabtan nga ang mga propesiya sa Biblia siguradong matuman, dili ba? Unya, unsa ang gingon sa Revelation chapter 21, mahitungod sa gingharian sa langit? Ang Dios nagtudlo kanato nga wala nay kamatayon, walay pagbangutan, walay paghilak o kasakit. Ug ang bag-ong mga kalipay pagabuhaton sa matag adlaw, aron ang atong mga kinabuhi mag-awas sa kalipay.
Wala ba niya kita gipukaw niini nga kamatuoran? Diha sa basahon sa Revelation chapter 22 verse 4 to 5, sa unsang paagi kini nag-ingon nga kita magpuyo sa langit? Maghari sila hangtod sa kahangturan. Gipukaw kita sa Dios sa mga butang nga mahitabo. Atong napamatud-an nga ang tanan na hisulat sa Biblia mo'y usa ka panghitabo nga siguradong mahitabo. Ang walay katapusang gingharian sa langit, ang bagong langit ug ang bagong yuta dili layo. Busa, dili gayud kita mawad-an sa atong paglaom sa langit. Bisan pag si Satanas nagrepresentar og talagsaong himaya nining kalibutana, dili ba nabuntog ni Hesus ang tentasyon? Gipakita kaniya ni Satanas ang himaya sa kalibutan ug mingon, "Yukbo kanako." Iyang gisultihan si Hesus nga magpasakop kaniya. Apan unsay gingon ni Hesus? "Palayo kanako, Satanas. Simbaha lamang ang Ginoo nga imong Dios. Ang angay natong simbahon dinhi sa kalibutan dili bahandi, kabantog o kahibalo." Ang Dios lamang ang atong pagasimbahon. Ang Biblia nagsulti kanato nga ang langit ug impyerno tinuod gayud nga naglungtad. Ang gingharian sa langit anaa. Tinuod usab kini alang sa impyerno. Busa, hangyoon ko kamo sa pagpaningkamot sa pagpaambit sa matahom ug maanindot nga pulong sa Dios sa atong pamilya, mga higala, mga kaila, ug mga silingan, aron kining tuiga mapuno sa grasya. Ang atong pamilya sa Sion nga nagkupot sa pagtuo bisan sa lain-laing mga pagsulay, magpabilin kitang lig-on. Kinasing-kasing akong naghangyo kaninyo nga mahimong mga anak sa langit. Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.